makatuo nga nung gibuhat to bisan kang ngitngit sa dalan nabalan mo akong ngalan gitawag mo gayud ako di man kinahanglan imong gunit di ko magabuhi imong sinsit imong kong gibalingin gibuhat ang tanan di man unta kinahanglan kung mga imong gipalaban wala ko kabalo nga nga imong man kong giadto dili gayud ko katuo nga nung gibuhat ko bisan kang ngitngit sa dalan nabalan mo akong ngalan gitawag mo gayud ako di man Mayong buntag mga igsoon. Mabungahong kabuntagon mga igsoon. So mag-live ta kadiyot igsoon, dili jud ingon nga taas kini. Kay letter kunya nami pastors gathering diri sa church. So pero tanaw ko madapa man, so nag-live ko dali igsoon. Pwede na nyo i-mention yung higala na igsoon, yung mga friends and loved ones, at pwede na mo mag-start og type at followers at highlight. Thank you. Ako sa diri, ako sa ning i-share igsoon. Shout out 78 viewers. Sister Jean Roselo, thank you for watching. One of our subscribers. Salamat sister. God bless. Akong kapagyasan nga imong gipasan gipakita mo na kaya. Okay? So nahuman ako og share mga igsoon. Kumusta yung buntag diha? Bagong kabuntagon nga puno sa paglaom nga gitugot sa labawng makagagahom. Aron kung naatay sayop sa kagahapon at tungkwaan og leksyon niya i-apply karon for us to become a better person. Okay? Bitaw mabungahong kabuntagon igsoon. Ako jud ning gibalik-balik no nga every day, every morning wala ta kabalo igsoon kung pila nga matay karong buntaga apan gitagaan ta higayon sa Ginoo nga mabuhi. Di ba grabe ni ka blessing? It's a great blessing knowing nakamata ta karong buntaga igsoon. God bless you, Pastor Ori Spring, Tubigon, Berna Gukor. Okay, kaila jud siguro kanako igsoon. Thank you for watching. Okay. So anyway, again, as what I have said earlier nga karong tagtaod nami gathering sa mga pastor niya. Ari diri sa church niya murag magwali sad ko ba. Niya fellowship lang god, fellowship sa mga lagad sa Ginoo. Mo na nga 9 pa man, no, dali ko. So dili kay ni taas no. So pasensya na dili kay ko mo shout out. Gusto lang ako ipaabot ang mensahe nining kabuntagon nga even today, this morning, it's a great blessing igsoon sa matagod sa kanato. Amen. So, pero anyway, before ta mag-start, naman tay textuan
ako sang pasalamatan dahil no, again ang mga subscribers na to no. Thank you kayo natay mga new subscribers. Salamat kayo. Wala jud ko mag hangyo ninyo. Uy, Brad, ako ning shout out ang akong ako jud ning amigo dol sa Dughan. Brad, salamat kay no. Among hippie sa una diri. Among hippie diri sa Clarin Police Station nga naa sad ni natukod nga ligasiya. Yung nakita sa Kandihay karon Police Station. Nanapod ning sugmat na pod. Kita Brad, grabe ang pabor sa Ginoo Brad nimo. Ya kabalo na jud ka nga naka sa akong prayer kanunay no. Akong gi shout out day karon no, makinaunhanin akong gi-greet sa mga higala na akong mga kapulisan no. Laki sad ni og kuha na ni relasyon. Okay? So akong gi shout out karon ang happy karon sa Kandihay Police Station si Police Captain Albert Sator. Brad, Chief, grabe. Blessed kayo juga ko for me nga naila-ila tika no. So kanunay layo man ta pero duol ka sa kong pagampo. Ipuhon-puhon magmitra ta kay nagka-istorya pud mi sa imuhang mga ang imuhang tao ba dito sa Panglao. Nga na bitaw niya. Akong gipangutana nga nabay nga priso nyo diha na daw pod. So basin puhon-puhon makalaag ko diha. Layo-layo lang pero ana man na wala may layo sa gugma. No, so thank you, good morning. Long live Brad Chief. Okay? From Seiya rin na siya mga Ikson, skip drone in arms. So niya, Eagles at Brad, salamat kayo. Okay, sa iyo kayo ka ba? O siguro, mato kag Cebu, siguro, mamularga na po ka. Again, salamat sa mga subscribers, sa mga new followers nato dire. Kunya, mga viewers nga kanunay. No, unya napoy uban nga nag-send og mga stars sa kuan wala man jud ko nangayo kabalo na mo. Salamat kayo mga Ikson. Ako nang gibalyo. Yung sa tanan nga inyong mga kaayo, wala ko ilaing ikabalo sa Ikson pagampo ra gyud. Kabalo na mo na prayer jud kay mao mi akong lingaw, no, akong ministry, mao ni akong kalipay to pray. No? So again mabungahong kabuntagon nya akong gi-shout out tanan no, general na ko ni, dalion ako ni. Shout out tanang mga OFW nga nagmata pa karon. Okay, ang uban nga padung na matulog ba, no? Tanang mga OFW, mga seaman, shout out mga Ikson, mga higala. Unya naamo sa akong prayer. Nya ako sa gi-shout out tanang mga piniriso, tanang inmates kutob sa makaabot ani nga video, maabtan ani nga video mga Ikson, no? No, mga brad nako, mga inmates tanan nga mga inmates sa lain-laing prisuhan. Mayong pag tan-aw ninyong tanan diha no. Salamat kayo mga jail officer, jail warden. Salamat sa inyong kanunay pagsubaybay. Mga higala nato sa Philippine Army, no, mga of course mga higala nato sa kapulisan, kanunay na namos kong pagampo mga sir, mga brad, okay? Labi na katong mga kapulisan nga mga brad nako sa Seiya Skiptron in Arms, no. Long live kanunay. Namos akong prayer. Kunya sa pagayod, tanan no, Luzon, Visayas, and Mindanao nasa nagmata na karon og nagtan-aw sa tong live, maayong buntag, mabungahong kabuntagon sa adlawng Sabado. Ako nag-ampo kanunay og nagadeklarar nga karong adlaw puno sa kalipay, kalinaw, grasya, panalangin, pabor sa Ginoo. Ug tanang buhat nato sa atong mga kamot i-bless ni Lord. Atong mga lakang giyahan sa Ginoo Ikson. Panalanginan ta sa Ginoo karong adlaw. Amen. Oy, Brad Jomar, Brad, again, salamat kay Brad no, kabalo na ka. Salamat kayo, God bless. Okay? Prayer is the best medicine, himaya sa Ginoo. Amen. Sister J.Ann Roselo. Okay, let's pray Ikson kay dili ko magdugay no, kay dili sad ta moabot og 1 hour ron. Usually maabot tag 1 hour or almost 1 hour, pero karon dili kayo tataas kay nami fellowship. Okay? Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your mercy that new every morning. Salamat sa bag-ong kaluoy nga imong gipasinati kanamo karong kabuntagon Ginoo. Daghan kay nitaliwan karong buntaga, karong adlaw apan kami gitagaan imong kahigayonan nga mag-enjoy sa imong libreng gininhawa. Karong kabuntagon ang pagmata pa lang namo Ginoo, pilmiro ni nga blessing, panalangin nga gikan kanimo. Daghang salamat Amahan, salamat kaayo. So nining takna amo sad kang gipasalamatan niining bag-ong higayon nga mamalandong mi sa imong pulong, mamati mi sa imong pulong Lord God.
O this morning amo kang gi-invite, imong presensya, mong gi-welcome ka ug panalangini Ginoo ang tanang nagtan-aw karon. I pray Lord God samtang mamati ka sa imong pulong karong kabuntagon, tagay may kasing-kasing madinawaton mapainubsanon labaw sa tanan, handa mo sunod sa imong pulong. And tagay may kaalam nga langit nun Ginoo. Again, panalangini ang tanang nagtan-aw karon. Kutob sa maabta ni ini Ginoo nga live. Kutob sa makakitaan ni bisan asang dapita, ipabati imong gahom, ipabati imong presensya, ang lihok sa Espiritu Santo. I pray it Lord God nga among matagamtaman masinati karong kabuntagon. Ikaw lamang among ipataas karon Ginoo, walay relihiyon na sentro, walay relihiyon na isa, walay pastor, walay walay simbahan, walay pundok, or any denomination, Lord God, wala. It's all about Jesus Christ, all about you, Lord God. Ikaw lamang among ipataas, pasidunggan tungod kay walay laing, nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo, naghatag sa iyang kinabuhi, ikaw lamang, naghatag na mong kaluwasan. So Lord God, you alone will be glorified, we honor you, we adore you, we magnify your name this morning, Ginoo. Ang nabiling panahon, Ginoo, mong itugyan kanimo salamat daan sa kadaugan, Ginoo. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Again, mabungahong kabuntagon mga igsoon. Salamat sa bagong kay gayuna, no? Kay gihatag sa Ginoo. Ang uban wala pa kabantay kay nalipat sila ba usually mag-live ko mga 8:30 or around 9. But this morning akong gidali-dali gisayo na ko igsoon kay later we have a pastor's fellowship. Okay? So murag mag-preach daw ko. Okay? No? So again, mabungahong kabuntagon, no? Salamat sa higayon. And before we proceed, mag-start nga mamalandong sa pulong sa Ginoo. I want to encourage everyone to mention your friends and loved ones in the comment section. And of course, to type at followers at highlights at everyone. And of course, to share. Mao ni nindot ipakatag igsoon dili nang maritis, dili nang mga sayop sa ubang tao. Ipakatag nato ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa gugma, ang pulong nga maghatag og paglaom, pulong nga maghatag og kaayuhan igsoon, makahatag og comfort, walain ang pulong sa Ginoo. No? Wala na ko gipasidunggan, gikatag ang relihiyon. Because I respect all religion. Wala. Word ni Lord ra, ang naa sa Biblia bala ang kasulatan, mao ni atong isgutan karon. Amen. So, pwede na mag-start. Okay? Let's start mga igsoon. Praise God. Ang atong pamalandungan karon mga igsoon nga pulong sa Ginoo nining kabuntagon is taken from the book of Psalm chapter 118 verse 24. Kani siya nga verse igsoon, bata pa ko, kadungog na ko ani nga magsigi kanta ron kasagaran ani, even bisan asa, even Catholic tanan. Tanan nga mga relihiyon murag kadungog kumukanta ni. I'm not sure kung tanan pero mukanta ni. Kadungog mo nagkanta, this is the day that the Lord has made. Mao ni. So ato ning palauman kung ano man ning unsa man siya nga verse, it's biblical man day, no? It's biblical. So it's written in the book of Psalm and of course by King David. So according to King David in the book of Psalm, English ni mga iso, no? Psalm 118 verse 24. Nagaingon diri, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Okay? Again. Psalm chapter 118 verse 24. It says here, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Okay? Ang Diyos magapanalangin sa iyong pulong. So atong mapamalandungan mga igsoon kani nga verse, murag simple ra kayo. Sayon ra sabton, murag simple ra ba kuyawa sayon na niya. Yes. Pero abi nyo may igsoon lawom ni. Nani siya ay mas lawom pag yun igsoon nga mensahe. Imagine kung imo ning sabton nga mensahe igsoon, it means nga grabe ta kalab ni Lord. It means nga gi-extend ni Lord yang mercy nato karong kabuntagon. Bisag natulog ta igsoon nga natay sala. Bisan natulog ka nga daghang kag problema, daghang kag pagsulay, daghang kag gibugaton, gipas-an igsoon nga bugat kayo, but still nagaingon ang pulong sa Ginoo. This is the day that the Lord has made. In other words, dili aksidente nga ning mata ka karon igsoon. Dili aksidente igsoon nga gipamata ka karon sa Ginoo nga walay balatian. Gipamata ka karon sa Ginoo nga nag-enjoy sa libreng gininhawa. Daghang nagmata karon igsoon nga naka-oxygen. Daghang buhi karon nakamata apan na sa ospital. Daghang buhi karon igsoon nga nakamata apan ang ilang kinabuhi igsoon is naga-bedridden na sila. Dili na sila kabarog or unsa nay something nay, dili sila
let's say dili maayo ilang kahimtang, but ikaw igsoon nakamata ka karon nga walay balatian, nakamata karon nga walay sakit, libreng ginhawa, wala ka nagbayad og hangin. Amen. Bisan pa igsoon og nagmata karon nga naa kay daghang problema, ning mata ka karon nga natulog kang naay problema, ning mata ka karon naagi po'y problema. Mao bitong gipamata ka sa Ginoo karon igsoon ngano man aron pay bawon ka nga imong problema na ay solusyon. Amen. Aron pay bawon ka nga sa imong sitwasyon na ay paglaom. Kay kung wala pa igsoon, wala no ta kagipamata sa Ginoo. Kidaghang mga nangamatay anang uron sa na diha, wa ka mata, wa ka bangon. Excuse me, apan ikaw nakamata ka dakong panalangin grasya sa Ginoo. Mo nang dapat malipay ka. Dapat magmaya taon sa gingon dire. This is the day that the Lord has made. Hinimo sa Ginoo. Kini ang adlaw nga gibuhat sa Dios. Kini ang kabuntagon nga gitugot sa labang makagagahom nga puno sa paglaom. Kaya ako ning balik-balikon igsuon kay kung natay sayop sa kagahapon atong kuhaan og leksyon karon. Okay? Mao ni siya rason igsuon no. Kay tinuod igsuon wala ta nakamata karon igsuon tungod kay nang lakta sa atong pultahan, tungod kay natay mga bodyguard, natay gitawag og natay kamera, naglibot og kamera atong balay. Wala ta ingon ana igsoon nga safety ta kay tungod sa atong pagpaningkamot, apan nakamata ta karon tungod sa grasya sa Ginoo. Nakamata ta karon kay gusto sa Ginoo. Ingon siya diri mga igsoon Psalm 118 verse 24, this is the day that the Lord has made. Kining adlaw mismo gimugna, gigama, gihimo sa Ginoo para nimo. Amen. So dili aksidente nakamata ka, nakay problema gahapon ayaw igsoon tuguti nga ning mata karon nga nagmagulanon. Nagsubo ka karon wala, no? Unsay next verse ingingon sa balang kasulatan igsoon, this is the day that the Lord has made. Ang tubag no, kay gibuhat man ni sa Ginoo igsoon karong adlaw para nimo. Kay gigama man ni sa Ginoo karong adlaw para nimo. Ang buhaton nimo mao ni, we will rejoice and be glad in it. Managmaya og magkalipay ta. Dapat malipayon ta karong adlaw igsoon. Bisan naa pa kay utang, na kay problema igsoon. Problema kasi mong anak sa imong bana, daghang kag ituba nga problema today, but dapat malipayon ta. Kay ngano man kaning adlaw gigama, gihimo, gitugot sa Ginoo para nimo. Kinahanglan daw magmaya og malipay ta kay ngano man karong adlaw igsoon puno ron sa paglaom. Kay kung wala pay paglaom, as what I have said earlier igsoon, kung wala pay paglaom sa Ginoo, dili ka pamaton. Amen. Kung wala pa'y paglaom, apaning matata karon igsoon, bisan unsa man imong gidaladala karon igsoon, palangga ka ni Lord. Kung dili pa ka palangga ni Lord, dili ka pamatuhon karon. Di ba unsay giingon sa Lamentation 3:22-23? No? Ning matata karon igsoon tungod ni sa gugmang og kaluoy, grasya sa gintungod sa pagkamatinud-anon sa Ginoo. Bisan natulog pa ka nga kabalo ka nga dili ka matinud-anon sa Ginoo, pero tan-awa ning mata ka karon gitugutan sa Ginoo. Why? Because He is faithful nimo igsoon, even though sometimes you are not faithful to Him, but He remain faithful for us. No? Unsay giingon sa Lamentation 3:22-23, the steadfast love of the Lord, the steadfast love, di ba, ang gugma sa Ginoo, never ceases. His mercy never come to an end. Walay katapusan ang iyang kaluoy, di ba? They are new every morning. Kada buntag ginabag-o sa Ginoo. Diba? Kabantay kay igsoon kapila ka nakasa gahapon iningaging mga adlaw. Pero napulaan ba ang Ginoo pagpasaylo kanimo? Wala. Ingana ang gugma, ingana ang grasya, ingana ang kaluoy sa Ginoo. His mercy new next every morning. It means every day. Every morning, bag-ong buntag, bag-ong kaluoy nga gi-extend ni Lord nga na kanimo. Kay bisag badlungon ta usahay kaayo, gitagaan gyapon tag paglaom sa Ginoo. Gitagaan gyapon tag chance sa Ginoo nga magbag-o. Mao nang today igsoon, dapat natong pasalamatan ang Ginoo. Today yung sa giingon sa atong verse ganina, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Karong adlaw gimugna, gitagana sa Ginoo para nimo. Kung unsa man kadako imong problema, ayaw ka guolog ka balaka, unsa gingon dia, malipay ta, magmaya ta. Si Lord igsoon aware nga ning mata ka karon nga problemado ka. Excuse me. Si Lord igsoon kabalo sa imong sitwasyon. Love. Tagair ko init lab, iabon niya akong kuan lab palihog. Okay? Si Lord igsoon aware sa atong situation.
Kabalo si Lord nga natulog kagabi, before ka natulog, nagampo ka, naghilak ka, kay nakay problema sa imong bana baron, problema ka sa imong anak, problema ka sa imong asawa, nakay problema nga gidaladala sa imong pamilya, nakay financial problem, problema sa financial igsoon. Kabalo si Lord nga before ka natulog, naguol ka, nagsubo ka, naghilak ka, nakay problema nga gisumbong. O kabalo si Lord nga sa pagmata nimo karon, naagya kay gidaladala nga problema, apan igsoon nagingon ng balaang kasulatan, magmaya ta, di ba? We will rejoice and be glad in it. Ayaw kabalaka, ayaw problemahan ang imong problema. Kay tungod ang imong Diyos, igsoon, He is the great provider. Ang atong Ginoo, igsoon, ang atong langit ng Amahan, aware sa atong problema. So, ang atong problema sa niya, anong maproblema man ta nga naa, may Ginoo nga nagtanaw sa atong problema. O nagsaad siya nato nga dili ta niya pasagdan, o dili tabiyaan niya, igsoon. Karong adlaw, gipamatata kay naay paglaom. Gipamatata sa Ginoo kay naay solusyon. Gipamatata karong buntaga sa Ginoo. Kay gusto sa Ginoo nga maglipay ka. Anak, dili ko gusto makit-an ti ka nga maguol. Dili ko gusto nga makit-an ti ka nga nasubo. Dili ko gusto nga makit-an ti ka nga maghilak. Ako kang anak. Gipamatati ka karong buntaga kay gusto ko malipay ka. I-celebrate ang akong goodness. Kay ako ang Diyos, dili ko ikaw pasagdan, di ba? Sige nga na, the Lord is my shepherd, I shall not want. Amen. So ni mata ka karon igsoon mao ni i-claim. Today sa imong pagmata karong adlaw, it's gonna be a victorious day. Today God will show a solution for me. Sa akong mga problema, solusyonan is Ginoo karong adlaw. Amen. Mao na igsoon nga ayaw mao ni ning matata karon no. This is another day. Ayaw si guna-una sa kagahapon. No, ayaw kabuhi sa imong kagahapon, no, mabuhi ka sa imong yesterday. No, unsa gingon sa Isaiah, no, forget the former things, no. Labi to, agiin na to, kalimti to, unsa man to. Kung natuog man ka nga nakasala ka, ibutang talaga ninang kadlaw nakasala ka og mga alauna, alas 12 kadlaw nakasala ka. Unsa na marong oras alas 8, bag-o na pod ron. Every hour, every minute, every second nga nagkaginhawa ka igsoon is a chance nga gihatag ni Lord para nimo. Labi na karong buntaga, nakamata ka, diba? Natulog ka nga puno sa problema, puno sa kabugat, daghang kag struggle, nagpas-an kag lain-lain nga krus, grabe. Apan gipamata ka sa Ginoo igsoon aron paibawon ka nga naay solusyon sa imong problema. Nga paibawon ka nga nara ko diri oy. Di ba man si Lord nga nara man ko ayo sige tutok, sometimes nagtutok ta, naka-focus sa itong problema, nakalimot ta nga maong gipamata ganita sa Ginoo kay aron ato siyang pasalamatan, magdaig ta, magmaya, maglipay daw ta, no? Kay karon daw adlaw gimugna sa Dios. So karong adlaw dili ron ningon nga gimugna sa demonyo. Kay ang yawa igsoon ning ari pagpatay, pagpangawat. So ang yawa di gusto nga naay mumata karong buntaga. It means mga igsoon nga karong buntaga nakamatata tungod ni kay gitugot sa Ginoo, pagbuot sa Ginoo nga mumatata. Bisag puno mo or kita sa problema, pagbuot sa Ginoo nga magmatata. Unya pagbuot pa jud sa Ginoo nga magmaya ta. Maglipay ta, maglipay kita kay kaning adlaw gibuhat sa Ginoo para nato. Now the question is why? Ngano ni pastor nga unsa man ni si Lord oy kabalo siya nga nakoy problema pero niingon siya sa iyang pulong nga maglipay tarong adlaw. Maglipay ta ngano man. Kanang maglipay ta taliwala sa tong problema, it means mas mingtuo ta sa saad sa Ginoo kaysa atong problema. Kung kamao ta malipay taliwala sa unos igsoon, kung kamao ta magsaya magmaya igsoon taliwala sa dagkong problema, dagkong unos, bugat kaya tong gibati apan naglipay ta nagsaya ta, it means mas nituo ta sa pulong sa Ginoo kaysa atong sitwasyon nga way klaro. Bisag sakit na kayo, mas nituo ta nga sa unahan ay buhaton si Lord. Kaning mga unos mulurang ra na ay panalangin mo banos ingana na mao niingon si Lord nga maglipay ta ano man. Ang paglipay taliwala sa dakong problema, ang paglipay taliwala sa dakong unos, it means igsoon is an act of faith. Usa ni sa buhat or lihok sa pagtuo. Nga wala pa kay nakita, napuno ka sa unos, apa naglipay ka kay balo ka nga kaning unos naay panalangin mo banos. There's always a rainbow after the rain. Amen. Mo nang ingon si Lord today. This is the day that the Lord has made. Ingon ang pulong sa Ginoo. Karon ang adlaw nga gibuhat sa Dios. Di ba? We will rejoice and be glad in it. Managmaya og magkalipay ta. Dili ta magguol. Unsa man imong gidaladala nga problema igsoon, ayaw kag guol. Dili na deserve nimo nga magguol ka, magsubo ka. Apan deserve nato nga mga anak sa Ginoo nga maglipay ta, magmaya ta, ngano man.
Kay naay katuyuan si Lord. Kabalutan nga sa unahan. Naay talagsaon. Saluyo niining mga unos. Saluyo niining mga paglutos. Saluyo niining mga pagsulay na ay pinasahi nga kalipay. Nga giandam sa Ginoo kanunay. Amen? O sa mga kasakit, kita makapahulay. Ana na igsoon. Ana na si Lord igsoon. Mauna nga, again, ako mong balikan. Dili deserve na to nga mag-uol karong buntaga. Daghan taog reason nga mo rejoice, magkalipay. No? Karong buntaga na lang daano. Dapat magkalipay. Natakana nakamatata. Ang uban nga matay na karong buntaga. Apan kita nakaginhawa, libre pa. No, wata na ka-oxygen. Apan karon, ang uban nakamata apan binayran ang gininhawa. No? Kana lang nakaginhawa ta nga libre. Dapat natang maglipay. Yes, nakakay problema. I understand it. Nakay problema. Yes, ni mata ka. Ang uban may nga, yes, pastor, nakamata lagi ko, pero naagya po na akong problema. Pastor, ni mata ko karong buntaga, pero naagya po. Naagya po, akong bana nga palahubo kay dako. Akong anak, mga pastor, nga mga badlungon kayo, naagya po. No? Apog na sila ikson, dili na rason nga mag-uol ka. Palangga ka ni Lord. Si Lord, wa matulog. Si Lord aware sa imong situation. Mao na niingon si David mga igsoon karon sa atong gipamalandungan nga pulong sa Ginoo. Gibuhat ron sa Ginoo karong adlaw. No? So gusto na ita mga igsoon nga atong sugaton si Lord sa kaguol, di ba? Karong adlaw ni matata niya, mao ra gyapon pagkatulog nimo naginukto ka, ning mata ka nga naginukto ka, sige ka ginukto, naginom kag kape naginukto ka, paita ni problema ay, paita ning way kwarta ay, paita ning makabanna tag ingani, makaasawa tag ingani, makaanak tag mga badlungon. Puro fight, puro problema, di na ikalipay sa Ginoo. Gusto si Lord igsoon nga magmaya ta. Amen. Karong buntaga, karong adlaw, magmaya ta, maglipay ta kay iya ning gimugna para nimo. This is the day that the Lord has made. Dili iyawa nagmugna ani. No? Si Lord is pro-life. Ningari, ingon ang balang kasulatan nigsoon, si Satanas, ningari, paglaglag, John 10:10. Okay? Si ang yawa ang kawatan, ningari, pagpatay, paglaglag. So, na-word nga pagpatay o paglaglag. So, si Satan, ang yawa, dili siya pro-life, pro-death siya. Ningari siya pagpatay, apan buhi ta. Amen? Nakamata, tangano man. Tungod kay ang Ginoo ni. Kay the next line, ingon, apan ningari ako, aron makahatagaan ta mo og kinabuhing madagayaon. Mao ni kinabuhi si Lord pro-life. Amen. Mao na igsoon nga Ginoong nagtugot ani. No, bisan pagkaron na minaw ka na kay gidaladalang problema, dili gusto nga mag-uol dili gusto si Lord nga mag-uol ka. Dili gusto si Lord nga magsubok ka sa imong problema karon. Apan ang next line, ang gingon ni Lord sa next verse, sa next line, next line, what I mean is sunod nga linya sa Psalm chapter 118 verse 24, di ba? Ang first line is, this is the day that the Lord has made. Karong adlaw, gimugna sa Ginoo. Second line, we will rejoice and be glad in it. Okay? Ang sugo sa Ginoo, bisan pag nakay problema karong buntaga. Kung sa may imong mga issues kinabuhi so, no? Na magay mga kasakit karon, still gusto si Lord magmaya ka. Magmaya o magkalipay ta. Ngano man, it's a challenge. Challenge din nato igsoon. Pero gusto si Lord nga imo siyang pakit-on nga pagmaya o pagkalipay. Kaya ang pagmaya o pagkalipay bisan naa ka sa problema o unos, usa lay bot pasabot ana igsoon. Ang bot pasabot mas nisalig ka sa Ginoo. Na kay pagtuo nga usa ka adlaw or unya ba or sunod adlaw sa sunod nga mga oras na ay buhaton nga milagro si Lord sa imuhang sitwasyon. Kung kamao ka mo sayaw-sayaw taliwala sa unos, kung kamao ka magmaya, maglipay igsoon, bisan bugat ang imong problema, usalay buot pasabot ana, mas nisalig ka sa Ginoo. Naa kay dakong pagtuo nga ang Ginoo mulihok sa imong sitwasyon. Kay nagsaad siya kanimo igsoon sa iyang mga anak. Dili kita niya pasagdan o dili ta niya biyaan. Mingsaad ang Ginoo igsoon sa Salmo 23:1 nga siya ang atong magbalantay, walay makulang kanato. Mingsaad sa igsoon, ana, no? Ningingon siya, ayaw kahadlok, kaya ko mag-auban kanimo. Isaiah 46:1. Something, ana. Ayaw kahadlok, kaya ko mag-auban kanimo. Grabe. Daghan kayog saad ang Ginoo nga nag-uban siya kanimo sa imong sitwasyon. Mao nang niingon siya karon sa iyang pulong according to King David. Sige ingon, pulong sa Ginoo.
we will rejoice and be glad in it. Maglipay ta ug magmaya ta karong adlaw, kay kini ang adlaw nga gibuhat sa Dios alang kanato. Bisag puno kag pagsulay problema na kay gidaladala nga bugat karon, dili deserve nimo nga maguol ka kay anak ka sa Ginoo. Apan deserve nimo nga magmaya, magkalipay, mag-celebrate. Mag-celebrate, it means nga nag-celebrate ka in advance. No, bisag napaka karon sa problema, napakaron sa pagsulay. Ingon si Lord sa iyang pulong. Paglipay, pagmaya. Og sama sa akong giingon ganina Ikson, once kamao ka maglipay, kamao ka magmaya, bisan naa ka sa dakong unos, kamao ka maglipay o kamao ka magmaya, bisan naa ka sa pagsulay, usa lang ang buot pasabot nimo na Ikson. Dako kay kag pagtuo sa pulong sa Ginoo nga matuman sa imong kinabuhi. Dako kag pagtuo nga naay milagro buhaton ng Ginoo sa imong sitwasyon. Ug mas nituo ka sa saad sa Ginoo kaysa imong sitwasyon karon. Naglakaw ka sa pagtuo, wala ka nagbase sa imong nakita karon. Once kamao ka maglipay ug magmaya sa imong sitwasyon karon. Ikson again, balikan ta mo. Unsa man kadako sa imong problema before ka natulog. Ning mata ka karon naa gyapon imong problema gidaladala nimo. Apan nagingon ang balaang kasulatan nga ayaw kaguol, no? Ayaw ka balaka, ayaw paghinuktok ana imong problema. Kung dili ang giingon sa balaang kasulatan, we will rejoice. Wow! Pagkalipay, pagmaya sa imong problema, yatak-yataki na imong problema. No? Daiga ang Ginoo sa imong problema. Usahay igsoon, wata ka bantay ba? Nagsigitag. Kada huna-huna to problema. Mata awat ana tulog problema og una-una. Karon ni mata sa buntag problema gyapon. Abi yung maigsoon kabalo ba mo kung say natabo ninyo na? Inyong gidaig ang problema. Instead, nga atong daigon ang Ginoo, kaliwala sa atong problema. So, igsoon, atong ning usbon, atong mindset. Today, we're gonna celebrate. Magdaig ta, magmaya ta, magkalipay ta. Bisan unsa kasakit sa atong gibati. Kita tanan natay problema. Ako, nasa to'y problema. Pero akong gididma. Akong gitugutan nga ang Ginoo may maproblema sa akong problema. Usay kita ba, no? Atong giproblema, nakalimutan nga natay amahan. Tanawa kita. To, sa mga ginikanan dia. Di ba natay mga anak? Di ba? Kung naay problema ang anak, di ba ta maapil? Praktikal lang, literal. Dili ba ta maapil? Di ba kung naay problema ang anak, kita ginikanan mangita tag solusyon para matagbo ang panginahanglan? Di ba? Para masulbad ang problema sa itong anak. Labi na itong anak, nakitaan ito nga naghilak, nasakitan. Di ba kita mga ginikanan, mangita tag solusyon? Ingana sa atong langit nung amahan. Kabalo siya, aware siya sa atong situation karon. Mao nang niingon siya nga mga anak karong adlaw gigama na ko ni para ninyo. This is the day that the Lord has made. Maon ano? Paglipay ug pagmaya kamo, dili mo ngayan maghinuktok ug magaol. Kay ako ang Dios nga labing gamhanan, nakakita sa inyohang kahimtang inyong sitwasyon. Amen. Mao nag-ingon sa Ginoo igsoon sa iyang pulong karon. We will rejoice and be glad. No? Ngano man, kay naay buhaton ng Ginoo sa imong bana. Naay buhaton ng Ginoo sa imong mga anak. Naay buhaton ng Ginoo sa imong pamilya. Ang kaluwasan moabot sa imong tibuok banay. Mao nang ayaw ka guol. Kung karon gilutos pa ka, gabi wa ka na to gilutos ka, gibikil ka. Karon sayo sa buntag gilutos gyapon ka. Apan i-worship si Lord, taliwala ni nang tanan. Gipamata ka sa Ginoo karon nga naay paglaom. Gipamata ka sa Ginoo karon igsoon nga magdala kag kadaugan, no? Gipamata ka sa Ginoo karon igsoon nga puno sa solusyon, naay solusyon na imong problema, no? So ayaw kag guol. Unsa ingon sa balang kasulatan? Karong adlaw, karon ang adlaw ang gibuhat sa Dios, magmaya ug magkalipay ta. Wa tay angay maguol, anak ta sa hari sa mga hari. Nabay anak sa Dios maguol, maghilak. Amen. Anak sa Ginoo magmaya, maglipay ta. Kay waylo na ang kapildihan na to. Siguro na ay mga kagulanan, pero lipayon na ta sa Ginoo. Kay dili gid ta niya pasagdan ug dili ta niya biyaan. Amen. Sumao na igsoon ang mensahe sa Ginoo ning taknas kabuntagon gipamatata nga puno sa paglaom, gipamatata Ginoo sa Ginoo karon mga igsoon nga puno nga nang nay gipamatata sa Ginoo karon nga gitagaan tag laing higayon. Okay? Laing kahigayunan unya, aside from that gipamatata sa Ginoo karon
Kay gusto ni Lord nga patagamtamon ta og kadaugan. Amen. Kay karong adlaw di ay gihimo sa Dios, di ba? This is the day that the Lord has made. Simple ra kay nga verse igsoon. Pero dako kay nag-impact nato kung kabalota. Dako kay nag-impact nato kung ato ning pamalandungan ug maayo igsoon. Imagine, this is the day that the Lord has made. Karon ang adlaw, bag-ong adlaw nga gibuhat sa Ginoo para kanato. Imagine, pila ka kalibo ang nangamatay karon sa tibok kalibutan. But we are so blessed. Why? Kay nabuhi pa ta. Yes, na kay problema. Giladala. Pero niingon ng Ginoo sa iyang pulong, mga igsoon, paglipay o pagmaya. Amen? Paglipay o pagmaya. No, ayaw kaguol sa imong problema. Ano mangingon si Lord ana sa iyang pulong? Tungod kay, siya na'y bahala. Amen? Siya'y bahala sa itong gikinahanglan atong mga problema na ay solusyon sa Ginoo. Mauna nga, gi-challenge ta ni Lord nga, murag something nga ni, anak, kaya ba ko nimo daygon? Kaya ba ko nimo simbahon, taliwala, aning mga dagkong unos? Magpabilin ba ka nga mudayeg ka nako? Di ba mulubad imong pagdayeg ka nako, anak? Apan gusto ko nga daygon ko nimo. Murag something ingana, bitaw nakigistorya si Lord sa iyang word this morning nga, pagmaya, anak, pagmaya og pagkalipay. Ngano ka? Ngano man, kay naay sa luyo ni ining pagsulay. Luyo ni ining mga unos na ay talagsaong panalangin mo banos. Luyo sa mga grabing kasakit. Okay? Mga grabing kasakit, grabe kapait nga atong nasinati. Na itamis nga kadaugan sa luyo ni ining tanan. Amen? Again, kung wala pa'y plano si Lord di mo igsoon. Kung wala pa'y paglaom ang imong kahimtang. Kung wala pa'y chance na dili unta ka pamathon sa Ginoo karon. Pero nganong gipamata ka sa Ginoo? Nganong gipamata ka sa Ginoo yang uban nga matay karong buntaga? Tungod kay gusto sa Ginoo nga makabalo ka. Nga karong adlaw ning mata ka nga puno sa paglaom. Gusto si Lord nga makawitness ka nga naay buhaton siya sa imong sitwasyon. Mao na ning ingon siya, we will rejoice and be glad in it. Magkasadya ta, maglipay ta karong adlaw igsoon. No? Once kamauta maglipay, kamauta mo katawa, kamauta magmaya atubangan sa itong problema, naguol ang yawa, napildi na daan ang yawa igsoon. Atong gipakaawawan ang yawa. Unya atong giglorify, gihimaya ang Ginoo. Amen? Imagine, mao na yung mga pagtuong gipangita sa Ginoo igsoon. Kanang kamauta mo daig, taliwala sa dagkong unos, knowing nga sa luyo ning mga dagkong unos igsoon, na ay panalangin, na ay pinasahi, na ay tamis nga kalipay. Amen? Nga atong matagamtaman sa unahan. That is why this morning, ako mong gipahinumduman, maglipay ta, dili deserve natong maguol. Diba? Ang atong amahan nga langit nun, hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Silver and gold are mine, matod pa siyang pulong. Siyang tinubdan sa tanan. He is the blesser, Diyos sa panalangin, pero kita naguol. Di ba? Dapat maglipay ta, atong ipakita nga dako tag pagtuo nga di ta pasagdan sa Ginoo. Manang ingon siya mga igsoon siyang pulong, akong balikon gihagit ta. Paglipay, no? Managmaya o managkalipay mo. Kay kini ang adlaw nga gibuhat sa Dios alang kanato. Unsa man yung gidaladalang problema, cross o unsa man ang kabugat, gihimo sa Ginoo ning adlaw still. O karong adlaw naay kadaugan, karong adlaw puno sa paglaom, karong adlaw naay breakthrough, karong adlaw naay panalangin, karong adlaw naay surprise si Lord para nimo. Amen. Kay kung wala pa, wala nang tawag gipamata. Pero gipamata ka sa Ginoo kay palangga ka. Gipamata ka sa Ginoo kay naay chance, naay kahigayunan nga kanang imuhang mga problema, mga struggle nimo daigsoon, tagaan nagsolusyon sa Ginoo. Tagaan kag kaalam sa Ginoo how to overcome it. Amen. In the name of Jesus Christ. Gipamata ka karon kay naay paglaom sa imong pamilya, naay paglaom sa inyong relasyon, sa inyong kaminyoon naay paglaom unsa pa man. Imong anak nga mga badlungon naay paglaom. Gusto si Lord nga makawitness ka sa milagro nga himuon sa Ginoo. Amen. So di ta angay magmuguot, no, mabalaka. Today is a great day to celebrate the goodness of God. Kay ningon siya again, akong balikon, Psalm 118 verse 24, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Magmaya o magkalipay tayo igsuon, watay angay mag-uol, oy. Dato kayo itong Ginoo.
Amen? Watay ang ngay mag-uol. Kay timan iyag saad sa Ginoo igsoon. Siya nga tong magbalantay, walay makulang ka na to. Dili ta niya pasagdan, dili ta niya biyaan. Amen? He's the best comforter, the best healer. Kung gipasakitan man ka, gahapon, ayuhon ka sa Ginoo karon. Kung na-disappoint man ka gahapon, i-comfort ka sa Ginoo karon. Gusto si Lord nga matagamtaman nimo iyang gahom. Amen? This is the great day to celebrate the goodness of God. Amen? Ingon siya, we will rejoice and be glad in it. Ingon ang pulong sa Ginoo. So, we will rejoice. Wala ingon mga igsoon nga magmugot ta, mag-uol ta kay natay problem. No, we will rejoice and be glad in it. It means nga si Lord manggod dili ta niya pasagdan, no? It means nga ngatong problema naay kasulbaran, naay solusyon diha sa Ginoo. Ug sa diyang kamauta mo dahig, mo simba, maglukso-lukso, mo katawa, bisan naa magmaya, bisan naay dakong unos nga imong gitubang. Usa lang ang pasabot ana igsoon. Nagtuo ka nga milagruhan sa Ginoo ang imong sitwasyon. Nagtuo ka nga temporaryo ra na kay pila ay ni. What I mean is sooner or later na ay talagsaon nga breakthrough, na ay milagro, na ay kahibulungang mahitabo anang imong sitwasyon karon. Amen. Kaya ang Ginoo dili gyud na mo pasagad sa iyang mga anak igsoon. Kung kita dili na to pasagdan ang atong mga anak, labi na mga buotan nato mga anak igsoon, samot na, labaw sa tanan ng atong labang makagaw matong amahang langit no igsoon. Our Heavenly Father is a loving Father, caring. Kanunay nag-adiman, nag-amping kanato. So now, ako mong gi-encourage. Kung ning mata ka karon nga naa kay mga problema, naka sa mga pagsulay, igsoon ay challenge o encourage yo, ningon ang balaang kasulatan, pagmaya, pag-celebrate. Pagmaya o pag-celebrate, why? Tungod kay naay buhaton si Lord sa imong sitwasyon. Amen? Sa imong sitwasyon, naay paglaom. Kanang imong bana nga dugay ra kay kang nagantos, naay buhaton si Lord. Basin makurat ka. Kasi mahimo pa ng pastor, unsa diha. Amen? Si Lord igsoon, dili na to kalimitahan o dili na to matag-an ang iyang gahom. Mao lang niya akong ikasulti igsoon, base sa akong experience, ang atong Dios kahibulungan. Nganoon pastor, ngano makaingon kag kahibulungan? Imagine ako, kaning kastorya nimo, ninyo. Sa una, tig-deliver nig Shabu. Pero karon, tig-deliver nagmensahe sa Ginoo. Di ba, unsa man na? Kay bulungan atong Ginoo. Sa una, adik kay Shabu, sigarilyo, inom, babay, rugby, marijuana, sirap, bulkasil. Unsa man nga mga addiction dia? Adik kay ko na, pornography, porn, hubo-hubo ba? Laway-laway. Adik kay ko na, pero karon unsa may akong addiction? Presensya na sa Ginoo. Kani, na-adik ko si Gwale, pulong sa Ginoo. Bisag way sweldo. Di ba kay bulungan atong Ginoo? Kung ninglihok siya sa akong kinabuhi, mulihok sa siya sa kinabuhi ninyo. Amen? So mao na ako mong gidasig igsoon. We will rejoice and be glad in it. Ning matata karon nga puno sa paglaom kay kining adlaw gibuhat sa Ginoo para nato nga dapat ang magmalipayon kay naay kadaugan. Amen? Naay paglaom, naay panalangin nga gitagana, nga giandam sa Ginoo alang kanato. Amen? Pagampo ta. Amahan nga langit nun, salamat sa imuhang mensahe, Ginoo. It's just a simple message of hope nga imong gihatag kanamo, Lord. Nga naay paglaom kanimo, kanunay. Nga imo ming gipamata karon, Ginoo, tungod kay na kay katuyuan. Wala minimo gipamata karong buntagang walay purpose, walay hinungdan. Apan Lord, bisan pa man nga nami mga problema, nami gipasa, nami struggle, Ginoo, sa mong kinabuhi. Apan imo gyapon ming gipamata aron imo ming gipahinumduman nga naay paglaom, naay solusyon. Og dapat ming magmaya, dapat ming magsadya karong adlaw kay kining adlaw imong gibuhat Ginoo alang kanamo nga kami magmalipayon instead nga magmagul-anon. Kay naay kadaugan, taliwala sa amuang mga battles, Lord God. Taliwala sa mga unos na ay panalangin mo banos. So Lord God, I pray to all of the viewers right now, Ginoo, mamuhat ka. Unsa man ilang mga problema karong gidala-dala, Ginoo, sa ilang pagmata, Ginoo, mulihok ka, Ginoo. Tagaig solusyon, Ginoo. Tanang mga viewers karon, tanang mga OFW, mga seaman, tanan nga nagtan-aw karon, Ginoo, unsa man ang ilang problema karon sa ilang pagmata. Unsa man ilang gidala-dala nga kabugat sa ilang pagmata, nakakita ka, Ginoo, walay matago, Ginoo. Apan Lord God, imo silang gipamata karong adlaw kay nakay buhaton sa ilang problema. Kay naay paglaom, Lord God. Kay naay chance, Ginoo. Tungod kay ikaw nga Dios, Ginoo,
Diyos nga puno sa pamaagi. Dili mahutdan imong pamaagi, imong solusyon, dili mahurot, Ginoo. Ang imposible namo perting sayuna ra nimo. So Lord, mamuhat ka. Mamuhat ka sa sitwasyon sa imong mga katawhan karon nga nagtan-aw ani nga live, Ginoo. Mulihok ka, Ginoo. Unsa man ilang mga problema, ilang gibugaton karon, Ginoo. Imong palihokon, imong ipakita ang kahibulungang butang, milagro, Ginoo. Imong ibutang sa ilang kasing-kasing karon ang paglaom, Ginoo, ang pagtuo, Lord God. I pray, I declare in Jesus' name, imong i-level up ilang faith, Lord God, in Jesus' name. In Jesus' name, and right now, and I declare victory upon them. Kadaugan, kagawasan, panalangin, kaayuhan, kaluwasan, Ginoo, in Jesus' name, sa ilang sitwasyon karon. Again, Lord God, ibutang sa ilang alimpatakan karon, ibutang sa ilang kasing-kasing o gunahuna, nga ning mata sila karon nga puno sa paglaom. Ning mata sila karon nga naay daghang solusyon nga giandam nimo para sa ilang problema. Tungod kay ang saad nimo, Ginoo, dili minimo pasagdan o dili minimo biyaan. Ikaw nga among magbalantay, walay makulang kanamo ug ang nagsultian na ikaw, Dios mismo. Ug once ikaw musulti, Ginoo, madugay man o madali, matuman yun kini. Salamat sa milagro, Ginoo. Kaayuhan, kaluwasan, kagawasan, panalangin. Tanan-tanan, Ginoo, nga mga kahibulungang butang, nga imong ipasinati kanamo, nga nung imo ming gipamata, nga nung imong gi-extend ang among kinabuhi, tungod kay naa kay gusto ipatagamtam kanamo, Ginoo, ug kana, Ginoo, mga kahibulungang butang, nga gikan kanimo. Again, salamat, Lord. So kanang mga butanga nga imong giplano, nga imong ipatagamtam kanamo, amo nang paabuton. Amo nang huwaton, Ginoo, uban sa dakong pagtuo. Andama lang kami. Imo aming takos, angayan, kasaligan, kapialan, Ginoo, aron imo sad ming bubuan. Again, salamat kaayo daan ang tanan. Amo nang paabuton uban sa dakong pagtuo, amo kining gipangayo daan o gipasalamatan. Pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen ug amen. Hallelujah, praise God. Salamat sa Ginoo, mga igsoon. So that's all for this morning, brothers and sisters in Christ. See you again later or maybe tonight, Saturday. Murag busy sa church, pero basta as what I have promised, igsoon, as long as I have the opportunity to share the word of God, mag-live kita dayon. Amen. Na-addict na ko ang igsoon. Mao ni kung magluya kung di ko ka-share. Isip sa ni pagpasalamat sa kabaguhan nga gihatag sa Ginoo sa akong kinabuhi. Amen. So that's all for this morning, kay mag-prepare na ko. Salamat sa inyong higayon, igsoon. Salamat kaayo. Ako nag-ampo nga ang grasya, panalangin, kalinaw, proteksyon, pabor sa Ginoo maanaa kanunay kaninyo. Anyway, thank you dahil sa mga subscribers na to, mga new followers, nag-message na ko. Thank you kaayo. Welcome sa atong page, igsoon. Atuaning tanan, wa na ko ni ang kuna. Atuaning page para sa kamayaan sa Ginoo. Walay relihiyon ani na isa, si Jesus lang. Unya, salamat sa mga viewers, no? Og napoy uban nag-send og star. Thank you kayo natan. Salamat. Ang akong pag-ampo na kanunay kaninyo, igsoon. Again, that's all for this morning. Kanunay lang tang ampo, inubanan sa pag-amping, igsoon, no? See you next time. Dungog o himaya kung ibalik sa tong buhi nga Diyos. God bless everyone. God bless everyone.